Gilugwayan og 90 ka adlaw ang SIM registration kansang deadline ugmang adlawa. Ani ang report ni Argil Relator. Baguhay lang nakaparehistro sa iyang mga SIM kining si Ederly, kinsa nakasubscribe sa tulo ka telco networks. Gisiguro gayud kuno niya ang pagparehistro sanglit gikinahanglan niya nga activated ang iyang SIM para sa iyang trabaho ug pag-contact sa iyang pamilya. Nga ingon man nga ingon akong anak, ikuan na mama kay basig dili nakaka-open sa imong account. Hinoon gibutyag na ni Justice Secretary Crispin Remulla nga aprobado na ang 90-day extension sa SIM registration nga nakatakda unta nga matapos ugmang adlawa. Apan i-cut off gihapon sa telcos ugma ang wala na rehistro nga SIM og posibleng dili una maka-access sa social media platforms. Ang NTC 11 nakapahigayon na og facilitated SIM registration sa pipila ka mga lungsod sa rehiyon nga nailang hinay o wala gayoy internet signal. 20 mil na ka subscribers ang narehistro sa maong remote registration. Kining 90 days, dili ni para maglihok ang NTC. Kining 90 days extension para ni maglihok katong wa makaparehistro nga mosulod gyapon sa mga portal kay ang registration nato 24/7 unya online pa gyud. Sumala sa NTC, duha ang gikinahanglan aron malusad ang SIM registration sa usa ka lugar, ang signal sa internet ug mismong sa cellphone. Kining nahitabong extension karon, amo gyung adtuan siguro ang kanang Jose Abad Santos kay mao ra na nabilin karon. Jose Abad Santos ug ang lungsod sa Sarangani sa Davao Occidental kay mao ni ang mga areas nga una pigado gyud ang signal dito. Unya lisod adtuon ni mga area hub. Adlong Miyerkules, dunay facilitated SIM registration nga ipahigayon sa Samal Island. Sa extension karon sa SIM registration, una na gibutyag sa DICT ang kinahanglan una nga ilhon ang mga problema kung anong daghan pa ang wala nakarehistro sa ilang SIM. Kay lagi sama na lang sa problema sa kakulangon sa ID, bisan unsa pa man kuno kataas ang extension o galing dili kini masulbad, dili gyapon makarehistro ang walay mga ID. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.